ang daan nga sugo nga mao ang bag-o sa pagkasulat na sa bag-ong tugon mga kaigsunan, mabasa dai nato diha sa Exodus 21 ngadto sa 7. Way lain kundili ang napulo kasugo ni Jehova nga atong Dios mga kaigsunan. Kini ang kamaturan nga ang mga katawhan sa Dios o ang iyang iglesia is a commandment keeping church. Maoy usa ka sugo pagtuman mga kaigsunan sa iglesia mga kaigsunan. Ang iglesia sa Dios is a commandment keeping church mga kaigsunan.